ani. Di kasaba. Kisa mo manimala mo. Kinsa makanimala ka mangutana pati kang naog. Iste animala ka. Ako'y una ng utana. Sipag, ya. Ingon niya, asukan ka ron. Amo ni kislahan. Putang ina. Giraw dali. Hey, boom! Dali! Dagat on! Yes, sir! Alpha 1! This is Alpha 2! I need a backup! 1 minute down! Kita naman na gawin! Lang! Patay naman eh! Alarms lang! Sir! Boom! Doon! Maluhi ka! Ayaw! Sila, pitulog ka mo! Mga anak ng may taon! Ay, ako ka ba? Maluhi ka! Ako'y... Piste! Buhay pa ka! Huwag makalupig na mo! Amo na isla!